Magpabilin ang implementasyon sa face mask policy sa Mandaue City. Labi na nga pinasikat kini sa usa ka ordinansa. Ang detalye sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, as is o magpabilin ra kining face mask ordinance nga gipatuman sa Mandaue City matod sa ilang mga opisyales. Sa sinimana nga sesyon sa Mandaue City Council, usa sa giatangan sa mga sakop sa media kung may ipalabang ba nga amendment sa face mask ordinance sa syudad. Kahinumduman, una kining napasar ni atong 2020 dihang nagkadaghan ang kaso sa COVID-19 isip usa sa pamaagi paglikay sa sakit. Required ang pagsulob sa mask o gani may multa kung madakpan nga wala nagsuot niini. Apan ang mga topic kabahin sa face mask wala makalendar sa agenda o wala matuki sa kinatibuk-an nga sesyon. Mato di Committee on Health Chairperson Councilor ni Risa Sun Ruiz, nasayod sila sa kalambuan sa Cebu City, ingon man sa probinsya nga milatid o kabaguhan sa palisiya sa ilang mga LGUs nga dili na mandatory o obligatory ang pagsulob sa face mask kung anaa sa bukas nga lugar. Apan sa Mandaue City, wa pa kini nahisgutan sa mga opisyales kung bag-uhon ba ang ordinansa. Yung kung ano na ang DILG o sa DOH ba, o sa ilang final nga say. Anyway, si President BBM, kung ano man sad siya, until the end of the year, matay ito yung sultino. Sa iyang bahin si Mayor Jonas Cortez nakasabot sa palisiya sa Cebu City. Apan sa habig sa Mandaue, wala una sila mupalabang og mga lakang nga usbon ang patakaran. Ma-comply pa ta sa kuan. Unless ma-lift ang or ma-repeal ang ordinance. Considering napamsag yung COVID, no? Kuan. So watay kuan no sa gikuan ni katong kang Mayor Mike Ramay. Matud sa mayor, status quo o magpabilin una ang nahaunang palisiya sa syudad. We cannot afford nga mo kuan ang Mandaue, no? Mo gamble ta, we will take chances. Considering ang dengue na pay mga daghan kay factors nga atong gi-consider sa health board na nga we should be compliant sa atong ordinance. Samtanglan kung kaso sa COVID-19 hisgutan matod sa mga health officials sa Mandaue, matag karon og unya dunay mga magpositibo sagad niini kining mga nagpa-test gumikan sa lain-lain nga mga requirements apan mild ra kuno kayo ang mga symptoms sa mga pasyente pamatuod nga matod pa epektibo ang pagpabakuna. Lan? Daghang salamat, Nico Serino.